Ko nila pamina mga dito ram nakaw ko nila paplisa ma mo aminin takwa nang ko pa amina ma nasag dira sila oy di papadula naman si kay daghang maaminan dira man sila yung maaminan oy pagisnak na ko ma Pud. Kisay nga si imong syunta Di. kay na Tere ison. ano ato ni mo tatus tari ang nakulingaw kaya kalingaw Tablay. malingaw ko nato sila yung piyatan ay amigo saan sila magwang mangod man to nimo dahil man ang papagapo sa pun piyatan dali dali Na si. Awan na mo hangkwan nang si type. mo ko kakuha na di man ako alang typing Hay di. hindi gumagay ko na ko ay typing man Bao. piyatan Mm. di ko mo ba gabi piyatan Mm. Di ba rugyan na? kau dali Alam mo dali sana jadi ay nakayan kau ayan na Bye. kapay piyatan minutan ha chat ko siyang maestro ganina nga di na pa eskwelahon. Kay nagbunak-bunak maguwan. Diyan ni kalit mag-init. Hi guys, good morning. Nanapad mi karon maninda. Ninda gorens da. Naninda mi gorens. Nag house to house mi. Balik dyan si Lilian. Biya ko lang. Te, orange te. Arinte. Ay, pastora. ako'y kwarta pa Ah. ay hindi daw kasi gaban ano may ganun na Hmm. Hmm. Di kayo. Lagi pa di ka mag-bikini. Kung halin ka. Mau gani. Kung lang yung bikini. Mabitan niyo ko ni mo ayaw. Ano nga? Mo pa nabantayan ako. Ako. Oo. Mm. No, kanto. Ayo. Gas Lilian. Kapila naming balik-balik dari karon pa ko kahinong na address sa JP Spawn. Darang ipakita ninyo na. Mahimo. Nangaon na sila lano. Oo. Ha? Unsa man ang? Ang. Magunsa man. Kalo mo lang ito niya. Iya, siguro kami
kaya mura no? Dugay na nila, nag-harvest ka pala nila. Eh, bago pa na, kanang taon ko na nawabutang. Hindi ako ko sige makabutang. Bukod. Ano si Jaco, ano taga-dagat. Mahal dyan, pag inabuhi po, hindi mag-imong pukot. Kasa na. Talent kung pa na nga na mag-imo. Naarawa. Manay, itsuras manindahay punkan. Ay, Nita. Alabantag kao. Sa Bayungan. Elementary School. Panis ka ng San Miguel. Kami nakasud kay Juan Klasihan. Yung Balibada Guard. Sa laing na eskwelahan nakasud kay timingan mga recess. Sa na, love dyan sa ngamo. Ang ko magabanaw ba niatan o paninda. Hindi ko kasuroy na yung lugar. San Miguel. Camp Norte, Poblacion San Miguel. Asa ta paingon? May sakyan na. May farm na, Manay's Farm. Masuroy na ito daan ang farm. Manay's Farm. Madung ni poblasyon? Sinihapit demi sa udyaan ni Atan. Yang ibaligyaan sa among punkan. Bahay sa kuan. Ah, ilahan yung galingan. Bahay sa ijang piyo niyatan. May binagana ko ano? Pangansi. Agbuyo. Agbuyo. Dora, agbuyo ito yung ano, yung doon. No, di ba? Ako, ano ito? Welcome to Municipality of Trinidad. Pasod na may Trinidad. So guys, mo na din nabilin sa mo ang punkan. Makalingaw maninda. Kuan ni tulo ni kakahon pero gamay na nabilin. Di rami maabtan og sa kadlaw pagpanuroy mahurot na. Ning Kawasan Falls. Bantungay tourism Kariman, lahi man ngadto man tupadung ang Kawasan. Kariman ang kuan. 600 meters. Kalingkuan ba? Batungay Tourism Complex.
kuan bato nga iki. Pero di namin mo agi. Sus. Di namin husod ay. Ito sa bugay bukid. First time ko mo padung nami manguli sa nahurot na gamo ang punkan. Adto-radyo na halin sa kuan sa mga iyaan luguyuan ni atan sa Trinidad. So kani padung na ni San Miguel, padung nami manguli. Alas 2 jud sakto nahurot na gamo ang baligya. Dari mi magagi sa bukid sa Trinidad. Lagbas po din og kuan tumok San Miguel. Kuya wag kuan dani kanang lugar bitaw kay kanang bukid. Walan jud ko mag-video adto sa mga relatives ni atan. Kay nahuwaw ko mag-video-video. Pasalamat day ko sa tanang mga namalit. Urot aga mo ang tulo ka kahon nga orange. Unak ko guys, bala ang Ginoo nila guys kay arang iampo guys. Ay guys, day kakao guys, po ni sang mama guys. Ug di apoy malpirid dia guys. Ganahan na buko dari malpiri guys. Naraba day ko'y klase day unza guys, pero maligo ko guys. Ano ba? Bitaw na may mga kakao na ang aning kuanron kanang supsupon. Nagubang kay dira man ni supsupan, igor man ni kuanon ninja buwad. Wala kis dun May lingaw. Wala kis dun patuktok ron ma. Nadara pod. Bitaw among tigum mo nagliso na may natigum gud among idugang ni kay mong kuan tabliya. Ay lingaw bitaw. Kasi tuwan ang avocado kaya nagnugon sa ni. Ay, tatire sangat ko ni manik na tatire. Oh, Sangat maasangit din manihat tatire. Kaon na yung maniha ma. hawi gibuktok ba? Wow. Lamig. Hamis. Tari ma, sinug na ni ma. Ma, kuhan ma Mara ba jud tabi dala magkagasagriso. Aga bitaw. Tami isag kakao ma. Tapos ka. Kay bag sup ma. Iyaw. Pila rin pagsup-sup. Ano? Mahay kong bingbing na silagay, dimingaw ko ma. Hay kong bingbing sa vlogger, dimingaw ko ma. Hay ben. Dimingaw, so kunin mo ka adyo ben. Tanus aday ka mo uli dari ben. Ang kunubeng. Kaya dimingaw, so kunin mo ka. Ben, ano sa ka mo uli ben. Ano sa sidang mo uli ma. Muli to maestra na. Mamuli to maestra na ma. Na ka na si Janay mong maestra. Biyak mo may fix mo sabi. Di na tamis kay lugar man ni. Lugar man. Pagkani kakao da ili subalid di alis merkado. Dagdagan day mo. Handos ko dito mga liso. Takuan, tagto 15 kilo. Mahal kilo mo kayo ni. Nalakot na. So wala ni tamis kaya di mo ni bago. May Na kay binawal kakao na ilain. na. Nga dudaghan na ha. Dati pagaling. Nama dari sa dari kabinet. Saya. Nanaman sa nanay mo.
Gawas na patay dari ba? Hirap kamatay. Ari ko, tama. Ano susunod-sunod lang? Mahait ng kutsilyo ma. Ang nanggilapuan na natin eh. Kung nanggilapuan na eh. Atay ko no. Kapit baboy. Magkano gatay? Ay, baboy. Ano ako pipikirala eh. Isa nay? Dara dia. Naku na. Malag mo kuha. Napalitutin ako mo. Naman din mo ang palit na brisatel. Nangan. Naman sa borado. Di ba wali mo? Ha? Oh my God. Ito sa manining kama. Ang good na ha. Ud ma. Wala ka na. Isiringan na magkangkat sa maingkip mo. Balibuon na ba? Malbiri. Mag-ud ma. Pulita saya na. Nagmahadlo ko ma. Pulita saya di. Ba, di, mahadlo ko ma. Magkag ka balibuon. Kung ano siya nag-camouflage, kaya parang mapugkulo sa malbiri. Sila ba mga ipupulaminig nga na ipukan ang dadon? Di tanawon, tanawon. Sa may nilis og ud nay. Sa manuwan. Bita ka ba na kakao di man nila panghamot dyan? Nila mang diri subuan no? Kansa itambay na mga ito kadlaw. Panumbag ka na. Lunas manukos mo beritsa. Dagod lisaw. Ito ang duhaw daan eh. Ang duhaw. Tapos nung ito dito na ipaitanan ni. Wala. Wa, Napura may. ma. Katugon ko ma. O maligo ko nay. Hindi ko na ako sunod. Ikaw na. Ito maligo. Ano ka pa nang ipahungaw ka ni samot ma. Dagat. Ano nga man maninda ma. Laban mo. Yan po na day na mag-i-worship ug balik ma. Worship. Makaon ni siguro ni manika sa tire. Mana mengipon dahil na dangi artificial dyan na. Ay, tiyatamis ka rin rin. Kaya magpapag-ipo. Ang dami siya. Wailing ako. Anak. Na-pressure ba na yung nagkaroon ng kakaunan nito. Guys. Kiha mi. Wala. Grabe si ikaw din. Anong kaya man kakawra? Hindi gihad ka tingnan na dito. Ano din ipalagtan? Nagawa yung mga itong pasikan. Ang mga itong tigbas. Ano na? Ang dabong pa. Di, at least wala magtapok. Yan sa itapok ko, daw maglabay-labay. Ah, gudi-gudi yan. Wala pa si Puramis. Zilin rin pang mula to. Ay, sa tawag Eugene. Eugene pang Zilin, mga kabata bang pukot. Si Doro po, kung pagkaduwa, hindi pa ka mga pirma, di pa pirma na. kuyawa.